Inday Vlogs. Mag-practice. Mag-practice. Uli ko na sa Inday Vlogs, guys. So guys, sabay ka rin sa Inday Vlogs, gano'n? Hindi ba? Saan ka ma? Lapos-lapos, hindi ako. Oo. So guys, sinani ni mo practice guys. Sabi ko ulit hindi guys no? Di lang tayo mag-practice ng hindi. Guys. So guys, mag-practice pa rin sa Inday Vlogs. Naarami sa sulod guys, good. Oh! Inanaw. Kumana ako guys ha. Lang papaspas ko. Kumana ako guys. Guys, liko mo pa guys. Ano ba? Ano na? Ipit na ba? Ilis na kanina. So guys, manha ko sa inyo guys. Hindi ko anha guys. Dito. Isa guys ha. Dito ako kumaan. Ang ko videos pa. Maasam to si Mingkay na akong kasakyan. Akong kasakyan sa akong Rio si Mingkay guys. Ay! Mingkay! Halik ka dito. Wakang ina. Wakang ina. Gabot ang ini na ka, ibibin. Gabutan ang ibibin. Sus. Ah! Dang! So guys, sila ang nani back ride guys. Yan, lagi. Pagkapuso ko guys ha. Siglan, hindi nito guys. Ako ning sa dahon guys ha.